Ebanghelyo karon atong nadungog si Jesus nga nag-ingon alang sa tanang mga tinunan, ayaw kamog kahadlong. Kining pulong ayaw kamog kahadlong usa sa mga pulong nga gabalik-balik gikan kang Jesus. Kung mahinumduman ninyo sa panahon nga nangalisang ang mga tinunan human sa usa ka dakong bagyo nga nagbakta si Jesus sa tubig, niingon siya sa iyahang mga tinunan, ayaw kamog kahadlok, ako kini. Sa dihang nanihapon sila sa katapusang higayon sa dili pa ilansang sa cross si Jesus, ug sa dihang naguol pag-ayo ang iyang mga tinunan paguna-huna nga mubiya si Jesus, niingon si Jesus sa iyang mga tinunan, do not be afraid. Do not let your hearts be troubled. Do not be afraid. Sa atong ebanghelyo karon, ingon siya, ayaw kamog kahadlok. Labaw pa kaayo kamog bili kaysa daghang mga gagmayng langkam. Sa ato pa, sa mata sa Ginoo, kitang tanan adunay value. Importante kita ang matag-usa ka nato, importante sa Ginoo. Kining kahadlok mga igsoon, kining kabalaka, dili man nilayo sa atong kasinatian. Daghan tag kabalaka, ilabi na karong panahon na naata sa sitwasyon sa COVID-19. Natua ng hadlok. Nahadlok ta nga basig, matakdan ta sa maong pandemya. Nabalaka ta basig anytime mag-lockdown na san. Mahadlok ta mag-quarantine. Nahadlok ta alang sa atoang kaugmaon, unsa may nagpaabot sa atoa. Unya ang uban sa atoa, dili ikalimod nga tubangan sa kahadlok sila nawad-an sa paglaw. Just recently, atong nadungog, daghan sa ato ang mga kabatanunan naghikog tungod sa mudyon. Ambot, giunsa nila ang mudyon, pero lisod ang ilang sitwasyon. In the face of fear and worries, many of us gilamon, no, sa pagkawalay paglaom. Muna nga nindot kaayo ang ato ang ebanghelyo karon mga iso. Kita gipahinumduman ni Jesus, ayaw kamo kahadlok. Ngano man tungod kay ang Ginoo kanunay naguban sa ato. Taliwala sa atong sitwasyon, kalisod, kahadlok, sa mga ang iyang mga tinunan, nibati o kahadlok, pahinumdom kanunay ni Jesus, anaa siya sa ilang taliwala. Una nga, pahinumdom usab sa Ginoo sa atong mga igsoon, nga tinuod, taghantag mga kalisod, pero dili kita ang iyong mahadlok tungod kay nasayod ta, misalig ta, nga ang Ginoo naguban sa atoa, ug labaw pagkaayo tagpili kaysa sa mga gagmay langkam. Nga igsuon ining santos nga misa, pangayo nato sa Ginoo ang kadasig sa pagpadayon sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Pangayo nato sa Ginoo ang kusog sa pag-atubang sa atong tagsa-tagsa ka mga problema. Hinaon pa untan.